Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Padayon natong iampo ang kaluwasan sa atong mga kaigsuonan, ining nagpadayon nga pagsulod sa mga bagyo dinhi sa atong nasod. Karon na ay duha ka bagyo pa nga napas atong nasod tos Northern Luzon, si Dante ug si Imong. Gasunod sila ni Krising. Grabe na kaayo ang kadaot nga nahatag, labi na gyud ang dagko kayong uwan, ang mga baha, mga daot na mga panimalay ug mga kaumahan. Muna iampo nato nga luwas kita niining mga katalagman ug ang ato sad nga mga leaders sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, sa gobyerno ug sa simbahan, magpatalinghog unta ug unahon unta nila kanunay ang pag-atiman sa atong mga nagkalisod nga mga katawhan, dili ang ilang mga personal nga mga political or personal interests. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagpakabana nato dinhi pinaagis pagpalit aning ato mga slots, ilikay unta sa Ginoo sa tanang mga katalagman o mga kadautan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaluy-i ang imong katawhan ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, ug himua kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Sa unang adlaw sa ikatulong bulan sukad sa pagbiya sa mga Israelita sa Ehipto, miabot sila sa desyerto sa Sinai. Mibiya sila sa Refidim ug miabot sa desyerto sa Sinai ug nagkampo sila atubangan sa bukid. Ang Ginoo miingon kang Moises, muanha ako kanimo pinaagi sa bagang panganod aron makadungog ang mga tawo kanako nga makigsulti kanimo ug mutuo sila kanimo kanunay. Ug gisuginlan ni Moises ang Ginoo sa tubag sa mga tawo. Ang Ginoo miingon kang Moises, adtua ang mga tawo ug paandama sila karon ug ugma alang sa pagsimba. Kinahanglan labhan nila ang ilang bisti ug mangandam sila alang sa ikatulong adlaw. Niadtong adlawa, ako ang Ginoo mukunsad sa bukid sa Sinai aron makita ako sa tanang mga tao. Sa pagkabuntag sa ikatulong adlaw, nagdalugdog ug nagkilat didto sa bukid, may bagang panganod sa bukid
ug nadungog ang makusog nga lanog sa trumpeta. Nangurog sa kalisang ang tanang mga tao didto sa kampo. Gidala ni Moises ang mga tao gawas sa kampo aron pagsugat sa Dios ug nagbarog sila sa tiilan sa bukid. Ang tibuok bukid sa Sinai naputos sa aso kay ang Ginoo mikunsad man diha niini sa dagway sa kalayo. Misaka ang aso sama sa aso gikan sa usa ka hudno ug nangurog sa kalisang ang tanang mga tao. Ug sa nag-anam kakusog ang tingok sa trumpeta, misulti si Moises ug gitubag siya sa Dios uban sa dalugdog. Nanaog ang Ginoo didto sa tumoy sa bukid sa Sinai. Giadto niya si Moises sa tumoy sa bukid ug mitungas si Moises. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Himaya o pagdaig, hangtod sa kahangturan. Himaya o pagdaig, hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw o Ginoo, Diyos sa among mga katigulangan. Angay ikang daykon ug payawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Ug daykon ang imong balaan ug mahimayaong ngalan. Angay daykon ug bayawon, labaw sa tanang katuigan. Himaya ug pagdaig, hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa templo, sa imong balaang himaya. Angay ikaw daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig, hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa trono, sa imong kingharian. Angay ikaw daykon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig, hangtod sa kahangturan.
Alleluia. Alleluia. Pagdaigod ng Diyos. Alleluia. Pagdaigod ng Diyos. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw o Ginoo. Unya ang mga tinun-an miduol kang Hesus og nangutana kaniya nganong maggamit ka magsambingay inigsulti mo kanila. Si Jesus mitubag, ang mga tinago sa gingharian sa langit gipadayag na kaninyo apan wala ipadayag kanila. Kay ang adunay iya dugangan pa aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan, apan ang tao nga walay nahot kuhaan pagayod bisan gani sa jutay nga iyaha. Kini ang katarungan nga nagamit ako og mga sambingay kung magsulti kanila. Kay nagtan-aw sila apan dili makakita og namati sila apan dili makadungog ni makasabot. Busa natuman ang panagna ni Isaías, bisag unsaon ninyo pagpamati dili kamo makasabot. Bisag unsaon ninyo pagtan-aw dili kamo makakita. Kay kining mga tawhana gahig-ulo, gisampungan nila ang ilang mga dalunggan o gipiyong ang ilang mga mata. Kay dili sila buot makakita o dili buot makadungog. Kay tingali unyag makasabot sila og mubalik kanako og sila akong ayuhon, nag-ingon ang Dios. Apan kamo pagkabulahan ninyo, kay makakita ang inyong mga mata og makadungog ang inyong mga dalunggan. Hinumdumi kini daghang mga propeta og daghang mga tao sa Dios nga buot gayud unta mutan-aw sa inyong nakita apan wala sila makakita, og mamati unta sa inyong nadungog apan wala sila makabati. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Giklaro ni Kristo mga igsoon nga naa di ay mga tao nga magtan-aw pero dili makakita, unya maminaw apan dili makadungog. Ingna ang imong tupad, ingna nakakita ka na bang magtutok nimo bitaw niya ang mata ni Silo, niya kanang magsigig lurok ang mata gatutok nimo, niya gasikag tabi niya wa raday kadungog, lapos ras pikas dunggan. Mao ni silang mga tawhana ang dili makasabot ug dili sad makatuman sa mga pulong sa Ginoo. Sa unang pagbasa, si Moises mauray nakakita gyud og nakasabot, nakadungog og nakasabot sa pulong sa Ginoo. Ang mga tao ang naa nila kahadlok, gakurog nya alingog-ngog tungod sa kasaba sa dalugdog og mga trompeta nga tingog trompeta. Pero si Moises nakig-istorya sa Ginoo, nagkasinabot sila, pero ang mga tao ang nadungog nila alingog-ngog. Mabitan na magsigit ag baligya din higslat, alingog-ngog. Nilinghi ako no imong tupad, inawa ka alingog-ngogi anang slat ni Father. Di na alingog-ngog para nimo.
Nya kung makadungog ganay ka nga moingon ko palit mog slot, nya makasabot din ka, malipay dayon ka, aliwat kang Moises, kamao day kang maminaw. Kamong mga asawa, dili mo alingog-ngogan anang inyong bana? Dili? Kamo sang mga bana, dili alingog-ngog inyong asawa? Kana bang di nakakasabot siyang gitabi nya hilom ko di ako saba ba nimo ana di ka ana ay wa mangge mo maningog pasabot gatabi ko diri nangutana ko ninyo mura lagwa ni ana dinhi nanimba na nagtan-aw pero dili makakita namati pero asa na namati pero dili makadungog aon sige unsa to pagsulti tungod kay gipiyong nila ang ilang mga mata o gisampungan ang ilang mga dalunggan duna di ay nakita sa Ginoo ani mga tawhana nga duna gid sila'y act of refusing. The act of refusing kana bang buhat sa pagsalikway sa Ginoo, kana bang tinuyuan gid nimo nga piyongon nimo imong mga mata. Naminaw bitakos mga balita ang mga vloggers hasta nga atong mainstream media gasigig ingon pangbaha porti nagyong dagkuas baha traffic pay imo dito sa Manila hasta din sa Visayas pagkadagkuag yus baha nya naa dayoy ni report kaganiha akong nakita sa vlog ningon dayon nagpadayon ta pagbuhat sa atong mga flood controls gikan atong 2022 hangtod karon mga 9,000 na ka flood control ang atong nabuhat ug mao ni hinungdan nga nakahatag yun og dakong tabang sa atong katilingban nga dili kayo mo grabe ang baha kay kun wa pa ning atong flood control purti nagyong grabihas baha ni arang-arang na ni ron kay naatay mga flood control ana nya naa pagid tay mga 5,700 nga buluhaton hangtod na sad ni sa mga 2026 ang atong pagabuhaton nga flood control all over the country. Pasalamat ta nga nagpadayon ta pagbuhat ani kay kun wa mo grabe gid unta ang baha. So dili pagid ay grabe ning baha mo grabe pagid ni kun wa pa di ay nang ilang flood control. Nya daghan kay gasiyon asa naman tong flood control. Nga pulos naman lang ni flood, wa na may control. Kinsa ka nila ang wa kakita, kinsa ka nila ang wa makadungog. Ana nasaroy bag-o nga isyo ang atong presidente nakigistorya sa presidente sa Amerika niya ang ilang final nga gikasabutan nga kun mag-import ta dito sa Amerika sa ilang mga produkto. Unsa to? Amo ba to na? Kung kita maoy mo import nila, chargean ta og 19% nga tariff. Pero sila maoy, sakto ba to? Aw kitay mo pasod og produkto ngadto nila, chargean ta og 19% tariff. Kung sila mo pasod og produkto dire, zero ang atong i-charge nila. Sa ato pa wa sila gasto inigpasod nila sa ilang mga produkto bisag unsa pa nakadako ug unsa kagamay. Pero kitay mo pasod ngadto sa ila og kaning produkto na anay gipatong daan nga 19%. Listen no. So kung kitay mo export, mo samot ka dako ang atong gasto o kitay mo import. Sakto wa ko kasabutan na bugo man ko nang iyon sa basta ka sa aning maong agreement maalkansi tag 19% kay ang ila zero man against ato 19 ang charge sa Amerika nato 19% ang atong charge sa Amerika zero nya mo na ilang agreement mao na ang atong gitawag og panag-alayon panagsuportahay sa Amerika og sa Pilipinas. Ingon ana kuno kalig-on ang atong pagsinabtanay og pag-alayon, our strong allies. Ano? Nya, lingi ako no imong tupad ing na sugot ka nga chargean ti kag 19, nya zero lang ako.
Sugot, na ikaw, og ikaw, og ikaw mo ay manghuam na kog kwarta, charge anti kag 19%. Pero ako'y manghuam ni mo kwarta, walay interest. Nga, mao na'y atong panaghigalaay. Masama na, fair na o unfair? Unya kita'y musod sa Amerika, hala visa gyud, visa, hala sud anang daghan kaayong exam nga hapit na lang ta musod sa lungag sa dagom una ta makasud sa ilang nasod, pero sila'y musod dire why visa, why visa. Kung kita mo imo trabaho dito, halatik anang mga exams, bisan ang ato mga professionals dire, mga nurses, unsa pa na diha, musod kay ka dito og mo trabaho, halatik anang daghan kayong exams, una pa ka makatrabaho dito sa ila, pero sila imo trabaho dire, why exam. Maunay atong pag sinabtanay. Unsa man na, okay na, dili. Ambot lang ninyo. Ako igo raman kong nisulti. Unya, maubaka ni ang naminaw sa Ginoo? Maubaka ni ang tinuod nga pagpatuman sa sugo sa Ginoo nga nag-ingon, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo? Higugma ang imong isigkataw sama sa imong kaugalingon? Nahigugma ba ang mga Americans nato sama sa ilang kaugalingon? Ha? Ambot lang. Igo ra kong nangutana. Ingno nasad ko ron ninyo, Father, comment. We, kamo kuno be, kamo, ako mong pangutanon. Andam ba mong mupalit og slot hangtod mahurot ning atong 700,000 nga slots? Kusga? Tanawa, di ba? Wakabot katunga ang nitubag? Mga ni-desisyon yun mo nga sampungan na mo among dunggan o piyongo na mo among mga mata, pero bahala na mo diya mo report ko ninyo kada adlaw jud ko mo report ani ba. So ang atong God's reward and complete elation or grace mao na lang ni atong slot kay nahurot naman tong si TUMM ato na tong gihunong. Niabot ng atong halin sa grace og 12,662 ka slots, napay 687,338 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya naa ni 70 slot challenge nga tag 7,000, 60 na sad ka challenges ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Dako-dako taghalin gahapon da. Unya kaning unsa gito ning slot? Minimum donation para sa atong particular project nga mao ang pagbayad karon sa 70 million nga atong nautang tungod aning kumbinto. Wa ra ba jud ko katilaw higda aning kumbinto ha, pero nakasakay-sakay ko sa elevator diha, pero wa ko kasuway higda pa sa ako untang gidesign nga kwarto kay balhinon man ta, pero sige na lang, okay na lang na para na lang na sa sunod nga mo administer na sa daning parokyahan nya kita lay ako lay mo pasan padayon sa 70 million kuyog ninyo, wa man sad mo kahigda diha, pero para na sa mga pari og mga kauban niya nga mao na say mo puli dinhi for another term. Ana, okay ra na ninyo dili? Hoy tubag mo tana inyo na sang gisampungan ang inyong dunggan o gipiyong ang inyong mga mata. Okay gyud kayo na ngano man sama ni Kristo, siya'y nahigugma nato, kita'y nilansang niya sa cross. Ato ang kaluwasan, iya ang kamatayon. Ato ang kalipay, iya ang kasakit. Mausa na ako rong isulti sa sunod nga pari nga mupuli nako, imo ang kumbinto, ako ang utang. Imo ang kahayahay, ako ang kahasol. Di ba? Ana na siya.
Pero doon na at tinuod magbitaw na. Nya kung mukuyog sad mo nako, ingnon sa nato pagsulti nga ug tuan ako sa Compostela, labi na sa mga taga Compostela, oy, ready na mo diha ha? Excited na ra ba kuno kay sila mo adto ko dito? Hilas ba ya? On bitaw nato. Ako maning mailhan ko, excited na sila kay nigabot na ko dito mo increase maning halin nato sa slat. Kaya nga ako rabang bana-bana aning atong slat, murag mahurot ning atong grace, murag mga 2 ka tuig ngadto 3 ka tuig gikan karon. Pero dali ra ning mahurot kung ang tanan unta gyung naminaw nako diha sa social media. Kamo ba? Kamong tanan nga naminaw nako sa akong homily, mopalit lang gid untag usa ka slat kada semana. 100 pesos ra gyud. Kung di lang gid unta mo magpabungol-bungol ba? Nya dili mo magpabuta-buta nga moingon gyud mong wa mo'y kwarta pero naa di ay mo'y 1,000, naa di ay mo'y 3,000, naa di ay mo'y 500. 100 raman gyud ang slot. Di ba? Nya unsaon man na ninyo pagpadala? Sayon ra kaayo. Maagi ka og Palawan, maagi ka og kanang unsay na ML, maagi ka og Cebuana. Ano? Hatag lang dayon. Ingkasa man ipadala pa dir. Ato ipakita ang atong mga kuan, atong mga information. Tanawa. Ipadaba sa atong bank accounts, sa ato bang GCash accounts, o niining mga ngan, aning mga contact persons nato dinhi. Na adiha si Padre Crescenciano Ubod, na adiha si Bernardo Jacobi, na pa si Nara Laborte, Remedios Ocaba, na pa Idna diha Barosa, kana buhi pa man na sila tanan. Ana padadi na. Nya ila din ang claimon, ila nang ihatag dinhi. Mao man ay ato mga trusted persons. Siya rog wa kay 100. Unya kon inyo nang buhaton inig ka August 5. Na tinud-anay gyud inig ka August 5. Wa na ning 70 million. Kung dili lang gyud ta mo choose nga sampungan inyong mga dunggan ug inyong piyongon inyong mata. Buta gani, hastang buta kamo magani mo hinol og pilay na dawat niya ang kwarta. Ang buta ba makakita og pilay iyang kwarta, ikaw siga kay kag mata, di ka kakita nga ang imong kwarta sobras 100. Di jud ka kakita ana. Ang buta gani makahinol man nga. Ang gani na magkatakantang buta niya akong tunulan. Ay salamat padir kadako ani imong gihatag. Kahibaw man siya nga ang akong gihatag 300. Kamao siya mo ana muhinol. Kamulain may inyong hinulon. Pabuta-buta dayon. Mao na nga kinahanglan gid ay ta mo desisyon nga ablihan nato ang atong mata, ablihan atong dunggan. Ablihan pagyud ang atong kasing-kasing ug anha mosod ang wisdom of God. Unya kun mosod na nato ang wisdom of God, makasabot na ta sa atong kahimtang, mosod dayon ang kalipay ug kalinaw. Mo na si Moises maura gyud malipayon ug malinawon kanunay sa ilang panaw. Ang mga Israelita kasagaran gid nila nga di gyud ganahan mo tan-aw sa Ginoo, kanunay magreklamo, kanunay magbagulbol. Munang nangamatay gid sila tanan didto sa desierto, way nakasod nila sa promised land katong original nga kuyog ni Moises. Way nakasod. Naapil pa gid si Moises kay mga reklamador kay sila. Ginganlan sila sa Ginoo mga stiff-necked people, mga gahig ulo. Kamusang naminaw nako nya magsige na mogpalit og slat. Congratulations, makasod mo sa promised land, the kingdom of God. Nya unsa man ang kingdom of God here on earth? Kana bang naani mo ang lasting peace, lasting joy, and lasting contentment. Dili ka ma-stressed, dili ka magdepresyon, murara kag way sakit, mukalit ra jud kag kamatay nga malinawon. Maura gyud na. Di ba? Manindog na ta. Mga igsoon, si Kristo mao ang naghatag kanato sa tanang mga grasya pinaagi sa mga pulong sa Dios. Busa malaumon kitang moingon, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami.
nga ang simbahan dinhi sa kalibutan mahisama sa tabunok nga yuta nga mohatag ug gatusan kapilo nga ani magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod magdumala sa paagi nga makapahimuot sa Dios ug sa iyang mga lungsuranon magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang dili mapuggang ambisyon o kahakog, dili gayud mutuok sa pulong sa Dios dinhi sa atong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga masakiton makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam sa kahayag, sa kalipay ug sa kalinaw didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Langit nung Amahan, dawata ang among mga pangamuyo, nagituboy namo nganha kanimo uban sa mapaubsanon ug mahigugmaong kasing-kasing pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panumino nga amot sa yuta, uginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tutsaka ang turan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo niining hingpit nga sakripisyo, dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo
hang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaingon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsunod. Hinunuan, luwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubutod, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
silence, longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Magampo kita. O Amahan nga maluluyon kining mga misteryo maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang malungtarong kalinaw. Nya mahitabo ra ni kung maminaw gid ta ug mutanaw gid ta sa mga buhat ug mga pulong sa Ginoo. So salamat ninyo nga nagsigig palit na tog slots, nya kamong wapa kapalit, at least one slot lang inyong paliton. Okay na kayo na 100 pesos ang atong grace. Nya na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Nya padayon sad mo support sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Doon na ni mga 258,000 ka subscribers. O nya padayon lag view, like, share ug subscribe every day. Maka-expand ta padayon sa atong mga pamalandong, daghang tao atong mapaambitan sa atong mga misa ug labaw sa tanan maka-income sa tagamay para sa atong parokya alang sa atong mga kaning charitable expenditures. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo.